At the beginning of today's Gospel episode, Jesus says to the Jews, John chapter 8, verse 31, "The truth will set you free." Juan uluhan 8, tudling 31, "Ang kamatuuran ang maghatag kaninyo kagawasan." Dear sisters and brothers in Christ, we need the help of Jesus in order for us to really discern and see the lies in our lives that make us blind to the things that enslave us. Mga hinungdan nga nakapabuta o nakapaulipon kanato diha sa pagpakasala. Sama pananglit sa job nga relasyon. Addictions in any form, mayaot na batasan, mayaot na binuhatan, ug uban pa. Maugid kinian nakapaluja sa ato kayag, nakapaluya sa atong espiritual nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. They make us feel less as persons instead of help us really enjoy as life as it should be enjoyed. Mao nga sa pagkatinuod, gikinahanglan gayud nato ang kagawasan gikan kang Hesus, aron nga makita nato ang mga bakak nga atong gipuy-an sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. The truth will set you free. Ang kamatuoran ang maghatag kaninyo kagawasan. Finally, dear brethren, Jesus Christ will set us free if we allow Him to rule over us and have dominion over our lives on earth. Dili unta kita magpaulipon sa sala, kundili magpaulipon kita diha kang Kristo Jesus nga mihatag sa iyang kaugalingon sa iyang kinabuhi alang sa kaluwasan sa kalibutan. And by doing so, may God bless us all. Amen.